Pa, nakoy uyab, palailan nimo. Ha? Lain na po na. Basta pa, makailara kaw niya. Ayun daw niya kung kamot. May uyab ka unzag. Magkayo ng kamot. Kana kamot kayo Diyan na nga ringkat ka. Nan. Abay, tesulan na rin. Utan pa ta. Nan. Dinok! Wala din mo tuyo! Naman day bisita, Good morning, Mr. Ulcanon! Good morning, Paul. Amin ko pa. Na ako'y nabuhat pa. Namurag dili ni mo kaangayan. Nako, problem. Pasensya sa anak na ko, kay bata pa na, buluyagon kayo. Nagdako na po hantog ron, buluyagon gyap na. Ano ka pasaway magkasay mo ang maestro? Pa, dili na ako maestro. Brat! Di ano maestro? Principal? Dili pud principal pa. Di ano principal? So, supervisor na. Nako! Problem! Dako anong pagka-disturbo nga, disturbo nimo ng supervisor. So, si Papa Oroy, dili siya po na siya teacher, dili po na siya principal, dili po na siya supervisor. Uyab siya po na ako ni pa. Ah! Uyab nimo na! Project ka ba? Og yun pa, sakto ka. Diyos ko amahan! Panabangin taon kung may Rusep nakipadaam na ko siguro nagtambal sa iyong mga Yusef para sa tamo! Oh boy, amin ka ron guys, ginoo ka! Dili pwede mo amin, kaya manghod pa kayo kunin mo! Gusto ng buhanga ka, ginoo ka! Ayaw kung tawag kag daddy amahan, papa! Kung sa'yo pangalan ni mo kay makaulaw sa madlang people! Diyos ko may Rusep! Tay pasa no? Manglingkod sa kunota. Sige. Bila. Mga karaan mo sa kag mga diskarte ni. Mura man sa punyo kito mga butang mga antek. Walay edad nga gibasihan sa duha kasing-kasing nga naghinigugma ay ugati ng bayungay. It's the shit matter. Nakakita man po na ka ng si Steven ng taga-security ng nakatrato ni Brenda o masa English pa naka-girlfriend Brenda o lagi manggani ng ilang lagpot sa ilang edad nya di man na babag sa ila ang paghinigugma ay sa usa-usa. Si Brenda man tuog si Steven. Ipariyan mo ng ako anak. Madukdok na ako masoog nan. Tanawar ko na supak sa kong buot. Bata pa kaya akong anak kontra ni mo. Ang senior citizen na ka. Honey, my love, so sweet. Kinsa din na sila, honey, my love, so sweet. Mrs. Pila may lakaw sa inyong edad ni Ulucanon? 40 ka tuig. At pang November. Wala pa kong yang-ang dyan. 40 katuwag? Matay! Di yun mo parisaw! Dati, isahan ko Dili importante ang edad sa gugma. Ang gugma galing basta magkasinyabot nung kana patsara. Eksakto ka! Eksakto! Isahan na pud ko Mayuwag yun di mo pangga. Dili ko ay musgot mapilde. Mangita kung pamaagi ani para daw ko. Musugot na ko.
Pero ubos sa usa ka kondisyon. Pwede kang mamalaye. Dala din ni ang imong mga ginikanan. No problem. Dugay rang wala haning kalibutan nga akong ginikanan. Klaro man Paul. Mindset ba? Klaro na kayong wala po kay ginikanan kay patay na imong mga ginikanan. Gulang na po ka, senior citizen. Wala kay mapailang mga ginikanan. Tabla ta. Na, kalagay na naman ko inikay. Maniklaro. Iyo yaks! Gawan kay kang gulang, kagulang naman tsaka kay buor. Nganong gibuto to nimo? Nganong katuman nga wala naman to'y duga. Di ko pa! Ako siya pa! Di na ako kitag apuan to. Kaya di na sa mong duga. Kaya nga no? Kamu na ni mama! Kay maman me! Pangga. Ibalik ka! Nganong himbalik mo ka? Siguro. Mahay na yun dyan yung pamalahin ako ina. Unsay man dayon? Wagani kay gi dalahan ng pamilya nimo. Oh, basin. Akong lula. Pwede. Nadagway na eh. Huh? La! La! Dali nung la! Tara akong lula. Ulok ka na. Lula? Napare kay Lula? Oh, mo yang lula. Sintukin. Sino ng edad? Kinsa naman po ka? Ikaw mo'y apo aning mga gulang yaks kayo, mga luod. Unsa? Nabuang ka? Usay apo. Ako say bana ane. Mga gulang mo, mga tuwamas! Ew! Ani may love so sweet mo ta. Papilin mo mga pariya mo! Yaks na kopi. Nansa? Nanay. Amo! Ya! Nagtarta? Ma-action. Wala kayo mapaila-ila na ni... So, Sati ka, Lloyd! dati ka lang. Boss! Action! Sagay kataho mo nun. Sige, kihawin kayo. Nga anong yung balik mo ka? Blah! Katawa ko. Di na ako mo tuyo. Sige. Aman ganito ko hindi mo na. An si Steven. Nang taga-security be. Ini Brenda. Hoy, ano ba di? Ayaw usap bro. Ako yung dyan ito. What's up mga mara? Happy 25,000 subscribers! Wawawin ang lahat sa aming pagbibigay. Ang saya at pag-asa ng nanihintay. Wawawin ang lahat, ito'y walang papantay. Wawawin! Wawawin! So karon ang first commenter na to dali sa YouTube kay si Franz Aligama. Sa marat siya kung ato i-shoutout ni Uban. So shoutout ano nila, Fernando Dalepe, Maricar Lubrico, Jennifer Pajarito, Cutie, Brenda Badiles, Reden Lidnado, Sipila Milan. Shoutout ni Rosel Orique, then Mikay Z, Patak, Will John, Whitey, Ako. Then Boynel Masong, Buangon TV, Genesis Vika, Jimboy Unggi, TV, Adar, 03 Kultura. Nates Rario, Jan Chris Libre, Elmer Espino.
si LF Jan TV, Jurar Joyce Live Vlog. Shout out na si Bunti sa mga nga si Gisa Umanda. Shoutout ni Kuya Rutob Lailong Soro, si asawa si Chirlene Lungsor. Yun. Shoutout ni Joy A. Joseph. Oh, karon. Shoutout ko sa Secure TV Junior. Wala di anhi dili. Upcoming videos. Shout out po ko sa 28 kapista sa mga. That kind of man. Shout out nako si Maymay, Ate Mimi. Kay muhatag siya gud nako, kay friend kayo ni. Sa warto siya tanan guys, kung galingaw ka, ayaw kalimut pag-subscribe o click sa notification bell para ma-update ka sa mga upcoming videos na mo. Mauna ka sa pag-comment. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace. Peace out.